Atong sayran ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamac live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Usa ka tricycle ang naanod sa baha diyang milapaw ang tubig sa sapa sa Makilala, Cotabato. Hinuon tulo ka mga sakay niini naluwas. Ani ang report. Sa video, makita ang kakusog nga paghaguro sa tubig baha sa sapa duol niining overflow bridge sa Purok Kawayan, Barangay Malasila, Makilala North, Cotabato, Lunes sa hapon. Kini dala sa kusog nga ulan niadtong higayuna. Apan taud-taud pa. Manang bawo-bawo, guys, kanang ba. Makita kini mga residente nga nagtinabangay og hikot niining usa ka pisi sa usa ka punuan sa kahoy. Ang maong PCDI maoy ipangbira sa tricycle o bao-bao nga naanod na sa maong baha. Matud sa nakakita, ang maong tricycle dunay sakay nga duha ka babaeng pasahero ug usa ka lalaking driver. Gikan matud pa sila sa poblasyon Makilala kay namalengke. Pauli na unta sila dihang misulay og tabok ang tricycle, apan wala kuno nabantayan sa driver ang ulo sa maong baha. Gilayon silang girescue sa mga personahe sa barangay lakip mga residente. Hinuon ang tricycle nadala sa luwas nga lugar diyang miubos na ang level sa tubig sa sapa human ang pipila ka oras. Sa dihang pagtabok nila sa ano, sa may overflow, hinay pa kayo tong kusog nga, bali hinay pa kayo tong baha. So naabtan sila sa kakusog sa tunga-tunga sa maong overflow. So naanod sila apila mga anglo ka pasahero, kakalian sa Ginoo na rescue sila. Saysay sab sa maong residente nga naguba gayud ang bao-bao. Apan nadala sa baha ang kwarta sa pasahero nga usa ka senior citizen. Ang katong senior nga babae na trauma pagayo kay naa siya dala nga kwarta kantidad og 30 mil, na anod jud kini apila mga dokumento, mga dokumentado nga mga papilis, ID. Gisulayan pa og kuha og payag sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang mga naluwas sa insidente. Samtang dala sa daot nga panahon, duna say ubang mga lugar sa maong lungsod ang gibaha sama sa Quisante National Highway kung asa naglisod og labang ang pipila ka mga sakyanan. Padayon ang assessment sa PDRRMO Cotabato sa danyos dala sa pagbaha. Sumala sa PAGASA, ang mga pag-ulan sa Mindanao dala sa localized thunderstorms. Efren Mamac, 1 Mindanao.